tinuod na mapasalamaton diha sa Ginoo. Ang kadtong magpasalamat bisan pa sa mga bad times, bisan pa sa mga daot nga mga panahon nga niabot sa iyang kinabuhi, bisan na kadto mga kapakyasan, mga failure, mga katalagman, mga kasakit sa kinabuhi, kamaulang gihapon magpasalamat. Mao nay tinuod nga mapasalamaton diha sa Ginoo. Kung mapasalamaton ta sa tanang butang, ang atong kasing-kasing gilangkuban kining humbleness. Unsa may naa sa humbleness? Ang naa sa humbleness mao kining madinawaton. Madinawaton, magpaubos gihapon bisan pakyas, bisang daghang kapakyasan sa iyang mga pangandoy. Mahambol gihapon ang kasing-kasing og mainampuon, moampo gihapon bisag guba na ang kasing-kasing, guba na ang pagbati mo, ampo gihapon sa Ginoo ug dili mausap ug dili pod mo bagulbol, kamao mo dawat ug dili gyud mo question sa Ginoo, dawat lang gyud siya ug magpasalamat gihapon. Mao nay humbleness tungod kay madinawaton. Ang sunod, faithfulness, ang iyang pagkamatinud-anon diya sa Ginoo bisan naa na sa guba nga kasing-kasing, bisan naa na sa bad times, pero nagpadayon gihapon sa pag-alagad, sa pagsimba nga matinud-anon sa Ginoo, ug willing gihapon kaayo magpagamit diha sa buluhaton sa Ginoo nga naa gihapoy kalipay sa iyang kasing-kasing. Faithful kaayo gihapon ug walay kausaban. Ikatulo, kindness. Kindness, nagpabilin gihapon ang iyang pagkabuutan nga anak sa Dios, nga Kristohanon. Nagpabilin ang iyang maayo nga espiritu nga wala gyud na usab. Kung unsa siya kabuutan kaniadto sa panahon nga naa pa sa kadagayan, naa pa sa buhong sa mga panalangin sa Ginoo, ug hangtod karon bisan nakadawat siya og mga failure, mga bad times, mga dautan nga mga panghitabo sa iyang kinabuhi, pero nagpabilin siya nga kindness nga naa sa saktong espiritu gihapon nga mapainobsanon gihapon. Og obedience, nagpabilin gihapon ang iyang pagkamasinugtanon diha sa Ginoo, muubi gihapon sa will ni Lord, muubi gihapon sa mga kabubuton sa Ginoo nga walay pagbagulbol, walay pagreklamo sa iyahang madungog diha nimo sa ihang mga ngabil nga wala di gyud mo reklamo. Nagpabilin gyapon nga mosunod gihapon sa kabubuton sa Ginoo. Og kining tanan resulta ni sa Kristohanon nga mapasalamaton sa tanang butang, mapamaayo man o dautan. Praise God. Ing-ana ang tinuod nga mapasalamaton sa Dios. Mao na atong sundon ang pulong sa Ginoo nga mahimo tang mapasalamaton sa tanang butang tungod kay mao kini ang kabubuton sa atong Dios. God bless. Maayong gabi.